Itong latest update bayan sa itong panahon, karong adlaw Martes, September 21, 2021. Ang intertropical convergence zone may nag-apekto karon sa Southern Luzon, Visayas ug sa Mindanao. Ug kaganinang alas 3 sa kaadlawon, aduna tay nakita na low pressure area diri ang himutang sa kadagatan sa Dumaran, Palawan, aduna nay coordinates sa 10.6 degrees north, 119.7 degrees east ug kini ni porma ug nagasubay sa ato ang ITCZ. Ubos ang tsansa niining LPA na mamahimong usa ka bagyo. Ug para sa kahimtang sa panahon sa sunod na 24 oras, samtang nabiling bahin sa Visayas, makatagamtam na og arang-arang na panahon o fair weather, apan aduna gihapoy mga kagayunan sa mga lumalabay na mga pag-uwan, pagpanugdog og kilat tungod sa ITCC o mga localized thunderstorms. Ug muna ito ang latest weather update. Para sa dugang impormasyon, bisita itong official website. Ug diri na lang kutog, gikan diri sa buhatan sa Mactan sa Pag-asa Visayas DOST, kini si Mark Gales, mayong adlaw ug daghang salamat.